pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo nga ako daon sa trono mo. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling Maayong buntag, maayong pagigauban og welcome sa itong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Usap ang saan mo nga ako daon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ta sa pagsugod mga igsoon, nagigpagsugod ato ta sa pagampo ngadto sa atong buhi nga Dios. Ato siyang pasalamatan, ato siyang pasidunggan sa iyahang pagkamaayo sa matag usa nato ka kinabuhi. Sa tanan Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Salamat o Dios sa imong pagpanalipod kanamo. Salamat o Dios sa imong pagatiman, pagbantay. Ug salamat o Dios sa imong pagtagbo sa among matag-usa namo o kinabuhi. Ug salamat Amahan sa imong pagdasig sa imong mga katawhan aron kami makapadayon sa pagduol kanimo, sa pagpaminaw sa imong mga mensahe, sa pagsunod ug sa pagbuhat sa buluhaton nga imong gipiyal kanamo. Amo kang gipasalamatan o Dios nga gamhanan sa imo na usab nga paghatod sa tagsa-tagsa namo kinabuhi. Niining maong programa aron kami mag-uban o Dios diha sa pagpatalinghog sa imong mga pulong nining adlaw. Amo kang gi-welcome ug amo kang gi-imbitar o Dios sa among panag-uban. Diin ikaw ang Dios mo'y manulti, diin ikaw ang Dios mamuhat sa tagsa-tagsa namo kasing-kasing, tagsa-tagsa namo kakinabuhi. Ug himuha o Dios ang among kasing-kasing matinuohon, madinawaton. Og salamat o Dios nga imong patubuon ang among pagsalig, ang amo ang paglaom, ang amo ang gugma, ang among pagtuo diha kanimo Amahan. Salamat o Dios nga ang matag-usa namo kinabuhi malig-on ngadto na sa pagkamapadayonon sa pagpangalaga diha kanimo. Bisan sa unsang mga pagsulay, mga kaluyhon, salamat o Dios niya ka aron sa pagtabang kanamo, sa pag-aga kanamo, sa pagtudlo kanamo aron malabangan namo ang mga pagsulay sa among pag-alagad kanimo. Sa ingon magbadaogon magmalampuson kami sa among pag-alagad diha kanimo lamang. Sa among panag-uban o Dios nini mga programa
Among gipangayo o Dios ang imong protection, ang imong paghatag kalampusan sa among ginabuhi, sa amo ang pagpaminaw kanimo. Salamat Amahan sa imong tubag sa mga pag-ampog. Salamat o Dios sa imong pag-release panalangin. Salamat o Dios sa imong pag-release og milagro, kaayuhan, kabag-uhan sa kinabuhi karon sa imong mga katawhan. Salamat o Dios sa imong pagdawat sa mga pagdaig, pagtubag sa among gipangayo diha kanimo Amahan. Among ihala diha kanimo o Dios ubhan ang among kinabuhi kasing-kasing kalagunahona o Dios diha sa paghalad, pagdaig, pagpasidunggan na kanimo. Mga pagdaig dungog himaya alang lamang kanimo Amahan, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Huwag makatupo sa ngalan mo, Diyos. Kay ang pulong mo kinabuhi ko. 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 Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa matag-usan nato kakinabuhi nga naghatag kanunay og mga mensahe aron kita makapadayon sa buhat sa buluhaton nga gibilin sa Dios dinhi kanato. Ato ang tagaan og pagtagad, pagpaminaw ang pulong sa Dios diha sa mga awit, mga igsuon kining relasyon sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Daghang pagsulay ning kalibutan, daghang kalisod maagian, kaning sakit pati-o, ining tanan dili bilelhon. Kinabuhi atong ampingan, kagitong ta sa kaayuhan, dili gayon magpatunto, kay musipyat maimperno. Tutuki ang mga butang, isaad sa kahitasan, kinabuhi atong ampingan, ililong ka sa amahan, padayon lang sa unahan, isang yaw ang kadaugan, digugmaa ang tanang tao, inisugo sa Ginoo, kinabuhi at imanon, relasyon tapaninduton, tinanganan matayo sa pagbalik niya, dalinong ta. Inaiya puno sa grasya, pagtulungan ng Kristo sunda, pamaagi sa Dios gamitan, mga butang ngaya ka malapit, inon ang Dios paharian, o si Jesus papuyan, magbalik nga daton sa ka, tutuki ang mga butang, isaad sa kahitasan, inabuhi atong ampingan, ililong ka sa amahan, padayon lang sa unahan, isang yaw ang kadaugan, igugmaa ang tanang tao, inisugo sa Ginoo, inamuhi at imanon, relasyon tapaninduton, tinangkanan. Mayong pakikuban sa atong igsuon, welcome ni Sir Estibert Gabotero Ricamada. Mayong buntag sir, mayong pakikuban, dalaygon ang Dios. Isaad sa kahitasan, Mayong pakikuban ni Brad Josepino Paran. Mayong buntag diha bro, mayong pakikuban og ang Dios magapanalangin sa imong pag-tune in sa atong programa. Mayong buntag pastor og sa mga igsuon. Okay, mga igsuon ni Kristo. Lag kaayo among signal pastor diri sa bukid. Mao ba? Sister Teresa Condisa, maayong buntag pastor. Maayong buntag sa tanan, maayong buntag sa nimo. Gikan ni Pastor Eglin Sarbida Silvano, blessed morning Pastor Gideon og sa tanang mga viewers, maayong buntag.
pagkadalaygon sa atong buhing Dios. Matod pa ni Josepino Paran, pastor lag kaayo magungot ang alphabet inig scroll mao ba? Kay padayon ra gyud hinay-hinay ra gyud Brad Josepino Paran. Adto ta sa mga awit makalangit mga kaigsunan samtang duna patay gay paabot nga mga kaigsunan nga mo makig-uban sa atong programa sa ato ang panag-uban karon. Ato sang tagaan og pagtagad ang mga awit makalangit mga kaigsunan, ang lahat ay magsasaya sa ato programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato hisgutan karon mga kaigsunan kining gitawag kaloyahon. Ang kaloyahon angay nga malabangan. Angay gyung malabangan ang kaloyahon kinahanglan makalabang gyud ka ana. Ang matag tawo nga mutuo ni Jesus naa gyud nay kaloyahon. Mulabang gyud na, musinati gyud na og kaloya. Kanang moingon nga ang kaloyahon angay malabangan kay gipakita gyud sa Biblia nga ang tanan nga mo tikang dias pagpangalagad, mo tikang sa pagsunod sa sugo sa Dios, sa pagpangalagad sa Dios, moabot yun ng kaluyahon. O diha sa kaluyahon kinahanglan ato ng malabangan. Unsa may mga pamaagi, mga igsuon aron makalabang tas mga kaluyahon, mga discouragement. Amo ni ato ang tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Naagyon ang kaluyahon. Dili na nato angay ikatingala. Dili sad nato na mga kaigsuonan nga malikayan. Masinatian gyud na sa tanang tao. Normal na siyang masinatian sa tao kanang kaluyahon. Lamang kinahanglan nga makalabang ka diha. Kinahanglan makalingkawas ka. O gihatagan ta mga kaigsunan sa atong buhi nga Dios ang nagkanindot niini kay hatagan ta karon sa Dios og mga pamaagi aron kita makalabang sa bisan unsang mga kaluyahon. Og ako mga pagdasig mga kaigsunan nga inyong i-share kining maong panag-uban, ilabi na kining atong topic kaluyahon. Atong tema ang kaluyahon angay malabangan. Amo ni tagaan nato og pagtagad mga kaigsunan ko sa Ginoo. Unya mintras nagpaabot-abot ta, naghulat-hulat ta mga kaigsunan sa ato ang mga kaubanan sa programa. Ako sa tamong gidasig sa pag-share ni ini ngadto sa inyohang FB sa inyong FB account aron ang inyohang mga friend, inyong mga higala, mga kaila nga naas kaluyahon or naaman sila'y kaila nga naluya sa pagpangalagad, masayod sila karon sa unsay mga pamaagi. Masayod sila karon sa pamaagi sa Dios aron makalabang tas mga kaluyahon, makalingkawas ta gikan sa kaluya. Jesus, papupurihan ka. Ikaw lamang ang aming pag-asa. Ang lahat ay magsasabi, ang lahat ay luluhod. Jesus, ikaw lamang ang Panginoon. Ang lahat ay magsasaya. Jesus, papupurihan ka. Ikaw lamang ang aming pag-asa. Ang lahat Si Pastor Eglin, Pastor, salamat kaayo sa imong pag-request og awit. Jesus, ikaw lamang. Request song Pastor, magadayeg ako. Salamat Pastor gikan ni Pastor Eglin. Sister Dayan Lastimoso, good morning sa tanan pas. Pasalamat
Pasalamatan nato ang buhing Dios. Mao request kog kanta Dihog Pas. Salamat, God bless. Gikan ni Sister Dayan. Okay, salamat sa mga awit makalangit mga kaigsunan ato ang tagaan og pagtagad ang gi-request ni Sister Eglin magadaig ako. Okay, atong tagaan og pagtagad sa atong panag-uban mga kaigsunan sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Importante sa ato ang pagpangalagad mga kaigsunan, ilabi na sa katapusang mga adlaw. Kung moingon tang katapusang mga adlaw, hapit na mo abot ang kanang pagbalik ni Ginoong Hesus. Dihang hapit na mo balik si Ginoong Hesus, kanang gamay na lang yun kulang. Naa diha ang mga kalisdanan, mga pagsulay. Grabe ang mga pagsulay anang mga panahon na. Kay hapit na silutan ang kaaway anang mga panahon na mga kaigsunan ko sa Ginoo. Una nga tungod sa kadaghang mga pagsulay, matod pa sa gisulti ni Jesus mga igsoon nga tungod sa pagdagsang sa mga dautan, mabugnaw ang gugma sa daghang mga tao. Gipakita ni Ginoong Hesus nga daghan di ay mga taong maluya sa pagpangalagad, mabugnaw diha sa pagsunod sa kaubuton sa Dios, mabugnaw diha sa pagsimba, mabugnaw sa pagbuhat sa angay unta niyang buhaton. Muna nga sa panahon nga maunay masinatian sa mga tao nga nangalagad sa Dios, ato usang pasalamatan ang Dios nga sa pagani na mahitabo. Naguna na ang Dios, nagpasidaan na ang Dios nga doon na gyoy kaluyahon nga masinatian sa matag tao, ilabi na sa kinabuhing Kristohanon. Kung ikaw nagtuog Hesus, kung ikaw nagtuog Dios, kung nangalagad kag Dios, misugod ka sa pagtikang sa pagpangalagad sa Dios, kung asa naman kadapit nga libil sa pagpangalagad sa Dios, doon na gyunay kaluyahon. Doon na kaluyahon. O niya dihas kaluyahon kinahanglan makalabang ka diha, makalingkawas ka diha. Og ang kung gipasalamatan ang Dios mga kaigsunan sa ato ang panag-uban karon, tungod kay maghatag ang Dios og pamaagi aron makalingkawas ta gikan sa kaluyahon, makalabang ta sa kaluyahon dihas pagpangalagad. Atong pagpakan ang Dios ni ining iyang mga pamaagi nga iyang ihatag kanato. Mayong pakig-uban ni Michelle Arabelia Tarsona. Good morning, Pastor. May buntag sab nimo diha day Michelle. Si Myrna Rosales, mayong buntag, Pastor, og sa tanang anak sa Ginoo. Salamat sa Ginoo, Pastor, nga gigamit ka sa pag-share sa pulong sa Dios. Og daghan ko nga nakatunan sa pulong sa Dios, ang Ginoo mag-bless sa imong kinabuhi. Og matod papas, request ko kanta Ayaw Pagluya-luya. Kay salamat kaayo sa mga nag-request og awit makalangit. Kay salamat usab sa atong buhi nga Dios, ilabi na sa matagusan nato ka igsuon diha kang Kristo, igsuon sa pagtuo nga may share ni ining mga live streaming. Si Brad Josepino Paran, request ko Pastor Binayaw by Victory Ban. Kay salamat kaayo. Si Brad Taro, maimbuntag nimo Brad Tar. Crispin Plando, maimbuntag Pastor watching from Motras. Shout out ko sa mga asawa nga buutan. Salamat sa Ginoo. Sa mga asawang buutan, kugihan o niya
mapaubsanon, mapailubon, matinahoron diyas kinabuhing pamilya. Pamilyado mga kaigsoon mo na yung pinaka-importante ang asawa bitaw. Nga buutan, o niya kugihan, o niya mapaubsanon, ang pamilya kanunay malinahon. Okay, another song sa atong panag-uban, ang pulong mo kinabuhi ko, awit makalangit, dihog sa atong programa mga igsoon. Buhay ko sa dihog mo, Ginoo. Sa panahon nga gamiton mo ako, Ikaw lamang, O Diyos, ang ikinahanglan ko. Kung wala ka, wala gayud ako. Ubuhi ko sa dihog mo, Ginoo. Sa panahon nga gamiton mo ako, Ikaw lamang, O Diyos, ang ikinahanglan ko. Kung wala ka, wala gayud ako. Tungod sa dihog mo, nagadaog ako. Tungod sa dihog mo, nagalabang ako. Tungod sa dihog mo, nagmalang pusod ako. Bubuhi ko sa dihog mo, Ginoo. Tungod sa dihog mo, nakadaog ako. Tungod sa dihog mo, nakalabang ako. Tungod sa dihog mo, nagbalang puso ako. Bubuhi ko sa dihog mo, Ginoo. Mayong pakikuban ni Sister Leonisa Sordelia. May buntag nimo diha sis. Ang Dios magapanalangin sa imong pagtunin sa atong programa. Ang Dios padayon magauban magadagbo sa tanan nimong gikinahanglan. Mayong buntag pasok sa tanang nagsunod sa programa. God bless us all. Si Brother Fredo Apano Bilyasan, maayong buntag pastor watching from Compostela, Cebu. Uy, maayong buntag nimo diha Brad Fredo. Ang Dios magapanalangin, ang Dios magagiya o magatagbo sa imuhang panginahanglan. Si Manong Buboy Napoleon Romano Dinglasa nga nanuka diha sa Imos, Cavite. Matod pa ni Nong Buboy, saan mabasa sa Biblia na ang giingong asawa buotan pas? Ako nang gipangita, salamat sa pagtagad. Maayong buntag. Ang asawa nga buotan na anas panultihon 31. Ako anay tan-aon. Panultihon 31 na ana diha ang buotang asawa Nong Buboy. O niya diha gipakita diha sa panultihon 31 unsay dagway o unsay gibuhat anang buotan nga asawa. Mo na nga kung dunay asawa mo ingon buotan man sad ko, halata na tawaan awan tanawa ng kung buotan ba. Buotang asawa na anak sa 31 kapitulo 31 Jis hangtod na sa kuan hangtod na sa 31. Katapusang kapitulo sa panultihon. Okay, ayaw pagluya-luya. Ako ning taga anog pagtagad, ayaw pagluya-luya mga kaigsunan. Ayaw pagluya-luya. Murag daghan mo kay gakanta ani. Ato ning taga anog pagtagad.
Kining ayaw pagloya-loya. Oh, mura mag okay. Kay kaniya ukon maluya-luya Mangita taglain. Ayaw pagloya-loya. Ayaw pagloya-loya. Ayaw pagloya-loya. Daghan man kaayo nga okay. Kari murag live raman ang ilahang kuan wala may murag saba man ang ayaw pagloya-loya. Ayaw pagloya-loya sa pagdaig kaniya. Sa kani tagaan ko na to nig pagtagad. Kining ayaw pagloya-loya. Ako rang soyar Christian ba ni? Ayaw pagloya-loya sa pagdaig kaniya. Kay kung maloya-loya, maalkan sika. Ayaw pagloya-loya. Kare. Mura wala mang kaayoy kuan. Wala may kini murag paspas ni. Mura mag kuan ato na ni nga duyugan lang nato ni. Ayaw pagloya-loya. Ayaw pagloya-loya sa pagdaig kaniya. Kay kun maloya-loya maalkan sika. Kundo na kay problema. Ayaw huna-huna. Mura mag-ako aning i-adjust sa. Ayaw pagloya-loya sa pagdaig kaniya. Kay kun magloya-loya maalkan sika. Kung doon na kay problema, ayaw huna-huna. Uli sa bagay sa presensya niya, ipataas ang gamot sa pagdaig kaniya. Lingi sa wala, lingi sa too, pahiyumi ang katupad mo. Murag ako ang kini akong wire mga igsoon mura og dunay diferensya. Kini akong wire ako ning iagi na lag microphone. I-microphone lang nako ni mga igsoon kini akong gitara. Ayaw pagloya-loya sa pagdaig kaniya. Kay kun maloya-loya maalkan sika. Kung doon na kay problema, ayaw una-una.
Uli sa pagdaig sa presensya niya, sa presensya niya. Ipataas ang kamot sa pagdaig kaniya. Lingi sa wala, lingi sa too, pahiyumi ang katupad mo. Salamat sa Ginoo nga nahuman-human gyud daon. Kay ang ako ang kuan dire kining saksakan sa ako ang gitara murag limpyuhanan. Limpyuhanan eh. Si Brother Joey Abindan, good morning pas og sa tanan mga igsoon ni Kristo, may buntag nimo diha bro. Sister Oli Flor Galiposo, good morning pastor og sa tanan nga nanonood at sumusunod sa programa mo. Praise God in your life and your family. Salamat kay sa atong buhi nga Dios, og ang Dios magapanalangin usab kanimo Sister Oli Flor Galiposo. Og maayong pakiguban ni Fredo, maayong buntag pag-usab nimo Brad Fred. Amen pastor, salamat sa greetings. God bless. Okay, salamat sa Ginoo. Si Stacy Castillo Tumagin, maayong buntag pastor og ilabi na sa buhi nga Dios og sa tanang nagsunod ni ining programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Okay. Si Stacy Castillo Tumagin, request kog song pastor. Among halad. Kaya ito ning tagaan pagtagad. Among halad. Sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Nag-aawit kanimo amahan Mayong pakiguban ni Sister Florita Ikat. Good morning Pastor G. May buntag sa nimo sis. Sinong Boboy Romano ding Lasa. Pastor G, request ko pas kung marapatin by Lilin ang title Lumapit sa Kanya. Salamat sa pagtagad pas. Okay, tagaan nato nagpagtagad. Sister Violeo, may buntag mayong pagpaminaw sa ato ang igsuon nga nanukad sa South Korea. Og may buntag may pagpaminaw ni Sister Rosie Datuon nga naas Malaysia. Si Fredo Apano Belyasan, pwede mo request og kanta pastor. Sige lang og saad-saad. Ay ako nun nga pangitaon kung naa ba ni diri. Sige lang og saad-saad. Ato nang tagaan og pagtagad sa atong programa. Pagdaig kanimo lang Jesus, ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalanan ka na, ito ka na, ka na.
Okay, dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nagpanalangin mga kaigsuonan sa atong igsuon ni Sister Estici Castelio nga nag-request ni ining maong awit among halad. Okay, arita sa sunod nga awit makalangit mga kaigsuonan, lumapit ka sa kaniya. Request ni Nong Buboy, lumapit ka sa kaniya. Ato ning tagaan og pagtagad. Lumapit ka sa kaniya. Mao ni ang imuhang request Nong Buboy nga awit makalangit, lumapit ka sa kaniya. Mas maayo arita sa bata ang nagkanta. Ato ning suwayan og pasod sa tong programa. Kining ang singer bata mo'y nag-awit sa lumapit ka sa kanya. Napag-isip-isip mo na ba ang buhay mo? Bakit ka inilagay sa mundong ito? Kung saan ka nang galing, kung saan ang patunguhan, ay dahilan kahit hindi mo ito alam. Ano kaya ang iyong gagawin? Magpapatuloy ka ba sa iyong mga gawain? Kung magbabago ka ay simulan mo na ngayon. Tutulungan ka ng Panginoon. Lumapit sa Kaniya. Mayo nga pakig-uban pag-usab ni Mercy Villarrubia. Good morning Pastor og sa tanan. Thank you Lord for everything. Praise God. Si Sister Nancy Haramelia, may buntag nimo day. Magandang umaga diyan sa ating mga kapatiran diyan sa Dasmariñas, Dasmariñas, Cavite, no? Mayong buntag pastor og sa mga naminaw sa diri. Request ko pastor song sa matag adlaw. Okay, kumusta mo diha Sister Nancy diha sa Dasmariñas, Cavite? Si Chelsea Umilig Plando, may buntag nimo sis. Good morning pastor, pa-shout out ko diri ni Chelsea. Sa manis Plando. Kani maglisod tag pagbasa mga igsoon. May buntag sa tanan. Si Primalin ato ang dalaga sa Tarcom. May buntag nimo diha day, may pagiguban. Primalin, maayong buntag Pastor Gideon Candelario og sa tanan kaigsuonan diha kang Kristo. Dalaygon ang Dios sa imong matag usa ka kinabuhi. Ang Dios magpanalangin. Request kog song Fix Your Eyes, Faith, Hugot Kristohanon. Blessed morning sa tanan. May buntag nimo diha day. Sapagkat di mapatid kung anong dala ng bukas para sa'yo, kaya't ihandog mo na. Akong gipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan sa iyang pagkamaayo og sa kinabuhi sa ato mga kaigsuonan, ilabi na sa gawas sa nasod. Og akong gi-greet mga kaigsuonan bisan pa man kung replay siya makasunod sa atong programa. Si Sister Rosalie o Rosalda Al, may buntag mayong pagpaminaw og happy watching nimo diha Sister Rosalie. Salamat kaayo ta sa atong buhi nga Dios nga bisan pa man sa mga pagsulay, bisan pa man sa mga hagit sa pagpangalagad, padayon ang Dios nakig-uban o padayon ang Dios nagatiman. Og padayon ang Dios nga naminaw sa atong mga pag-ampo og nagtubag sa atong gihangyo og ning release sa ato ang gipangayo. Mayong pagpaminaw bisan pa ni Brad Baltasar
nga nano ka dihas damam, maayong butag, maayong pagpaminaw, ilabi na sa ato magkaigsunan, Sister Nori sa Hong Kong. Matod pa, dili kay sila makasunod sa live. Bisan pag dili sila makasunod kay sa live, tungod kay usahay mo, kuno ang signal, usahay sad na sila trabaho, apan sa replay, dili sila musipyat. Atong pasalamatan ang Dios mga kaigsunan sa mga mag-replay. Muna nga to yung gidasig yun mga kaigsunan ang matag-usan nato ka ugalingon diha sa pag-share ni ini maong live aron sa ingon daghang masayod sa mga pulong sa Dios mahitungod sa pamaagi nga gitudlo sa atong Ginoo aron kita makalabang sa mga kaluyahon. Atong hinumduman nga giklaro di as Biblia nga ang tao mga lagad gani sa Ginoo moagi gyud nag mga kapagsulay. Unya moagi nag mga daghan nga mga discouragement. Maluya ka mga kaigsuonan. So unsa may mga pamaagi aron ka makalabang sa kaluyahon. Munay tagaan atong pagdagad sa atong panag-uban mga kaigsuonan. Og sa dili pa ko moadto sa laing sunod nga mga awit makalangit mga kaigsuonan kining sigilag sa adsaad. Ako sa ning ipasuod kining awit makalangit nga si Hesukristo ang alagaran ko. Ikaw ang gipangandoy ko, ikaw ang gitinguha ko, so Kristo ang alagaran ko. Ikaw lamang kalipay ko, ikaw lamang kalinaw ko, Hesus Kristo ang alagaran ko. Ani ang mga halad ko, awit sa pagdaig alang kanimo, ang kinabuhi ko alang kanimo. Dawata ako Diyos, dawata ako Jesus, dawata ang tanang halad ko, dawatang kinabuhi gibayran mo. Kusog ug kasing-kasing ko, kalagog hona-hona ko, so Kristo ang alagaran ko. Kanang butang gihatag mo, tibuok kinabuhi ko, gamiton ko sa pag-alagad ko. Ani ang mga halad ko, awit sa pagdaig alang kanimo, ang kinabuhi ko halad ko kanimo, dawata ako Dios, dawata ako Jesus, dawata ang tanang halad ko, dawatang kinabuhi gibayran mo. Ikaw ang gipangandoy ko,
Ikaw ang gitinguha ko, Isus Kristo, ang alagaran ko. Dalaygon ang Dios mga kaigsonan ni mong awit nga nagpahinumdom ibin sa akong kinabuhi ug sa atong kinabuhi nga si Jesus ra gyud ang atong alagaran. Wala ta gipakataw sa Dios aron pagpangalagad sa butang sa kalibutan. Ni sa bisan unsa ngalan sa kalibutan. Giumol o gibuhat ta sa Dios aron alagaran ato siya. Diha sa atong pagpangalagid kinahanglan kuyugan nato diha sa mga tinguha, pangandoyon gyud nato. Tinguhaon gyud nato ang pagpangalagad sa Dios sa tanang panahon. Muni ang gihatag nga mga pulong sa atong buhing a Dios diha sa ato ang pagpangalagad kaniya. Sunod nga mga awit makalangit, sige lang og saad-saad. Atong tagaan og pagtagad sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sige lang og saad-saad nga mo alagad sa Ginoo. Apan naabsan hinuon sa kamatayon. Wala na'y kapuslanan pa ang mga katigayunan. Kay sayo ta naman mo paingon. Wala na'y bili ang kinabuhi. Wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhata. Mayong pakikauban ni Emmanuel Alyanik. Good morning, Pastor. May buntag sab nimo diha. Si Brad Emmanuel Alyanik. Good morning, Pastor. Pa-shout out ko ni Leo, ni Gio Alyanik. Uy, kumusta naman ni si Brother Gio? Igsuon nimo ni si Brother Gio, Brad Emmanuel. Si Lovely Alsula. Good morning nimo diha, Sister Lovely. Kumusta man ka diha? Ang Dios magpanalangin kanimo. Apan karon gibawian sa kinabuhi nga unta iyang gipili. Wala na'y bili ang kinabuhi. Wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhata, Kung ulang lahi na wa na'y kapadulngan pa. sige lang Langog pa pagpataas, garbo o paghari-hari. iyang Isip nga siya talahoro. Wala gyu'y kalainan sa mga taong kakaranan. Jesus sila napalgan nga naulangan. Wala na'y biling kinabuhi. wala na'y kapos. Si Lovely Alsola, Pastor si Bro Toper ni Minaw ko ni Moron. God bless you. Si Toper din eh. Para Brad Toper, kumusta man ka diha? Ang Dios magapanalangin ni mo diha. Okay. Salamat kayo sa iyong pakiguban sa atong programa. Kapadungan pa. Ayaw kalimot mga kaigsuonan ang ato karong hisgutan kining kaluyahon. Kaluyahon mga kaigsuonan matod pa sa Biblia, dili nimo mabantayan. Kini bitong kaluyahon mga kaigsuonan, dili nimo mabantayan nga luya na day ka. Pero kinanglan nga masenatian nimo na siya. Walay tao nga nangalagad nga dili mo batig kaluyahon. Nagyo nang kaluyahon. Dili gyud na may nga igsuon nga moabsin sa kinabuhing Kristohanon kanang kaloya.
Normal gyud na mga kaigsunan kanang kaluyahon. Ang kaluyahon mga kaigsunan usana ka panghitabo sa kinabuhing Kristohanon nga mahimo niya nga pundasyon. Mahimo niya nga kadaugan. Sa diha nga naa kay kaluyahon, sunod ana kadaugan. Kadaugan na siya. Okay. So, muna nga atong tagaan og pagtagad, kung unsay mga pamaagi aron magbadaogon ta diha sa kaluyahon. Unsay mga pamaagi aron makalabang ta, makapadayon ta sa buluhaton nga gipial sa Dios atong ginabuhi. Atong hinumduman mga kaigsunan sa bisan unsang trabaho sa kalibutan na ay kaluya oy. Kinahanglan kang mopahulay. Unsa may imuhang trabaho bisag unsa na kagaan. Naagyo nay kaluya nganuman usahay pulaan ka eh. Pulaan ka. Bisag unsa na, bisag sa imong trabaho kaon lang. Kaon ra imong trabaho. Maluya ka oy. Labi na kon ang imuhang gikaon. Pareho ra gyud sa gahapon kaniadto karon. Maluya ka imo ingon siguro ka nga lain-lain na sa snacks sa daw sa ta sige na lang tagkaon oy kapoy nang sige kaon. Snacks na sadta. Snacks. Usay mo ingon nga painit na sadta. Kay murag kapoy na ko kinaon, di ba? No na mga inana nga kuan bation sa tao. So tanan nga mga moingon tang trabaho mapagaan man mga kaigsuonan, do na gyunay kaluyahon nga mo abot, no? Do na gyunay kaluya. Ilabi na gyud sa panahon nga trabaho perting lisura o niya inigsugod ay nimo mga kaigsuonan perdi deng sayuna. Daan mga trabaho mga kaigsunan nga sa tanaw nimo perting lisura, di pagani nimo masugdan murag kaundangon na ka. Pero sa diha nga imo nang sugdan, uy, muingon ka napadiha. Di ba? Mo ana lagi ka nga, uy, napadiha kay sayo na raman day ani. Di ba? Doon ay mga inana nga mga maagian nato sa trabaho. So diha sa trabaho sa atong Ginoong Hesus, atong hinumduman wala siya laing gipialan ana. Walay lain siyang laing gibilina ni anak kondili kitang mga magtotoo. Juan 14 bersikulo 12. Gina-address ng trabaho ni Jesus sa tanang mituo. Wala na gi-address lamang sa tanan nga gihatagan niya gasa. Ang kanang apostols, propeta, evangelist, pastor magtutudlo, dili lang kay sila lamang ang dunay trabaho. Dili lang kay sila lamang ang gipialan sa Dios sa trabaho ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus mismo namulong nga kung kamo mutuo nako, magbuhat mo sa akong gibuhat. Dihas buluhaton ni Ginoong Hesus mga kaigsunan. Kung imong lantawon mga kaigsunan, daghan kaayo nga imong makitang kaluyahon. Ilabi na sa mga alagad sa Ginoo nga nahiunang kanato. Kung imong lantawon ang kinabuhi sa mga alagad sa Dios nga nahiunang kanato nga ang ilahang mga ngalan, ang ilahang kahimtang dihas pagpangalagad na patik dihas Biblia, imong makit-an gyud diha ang mga kaluyahon mga kaigsunan. Grabe kadaghang kaluyahon diha. Grabe kadaghang kaluyahon. Even ang mga taong inila diha sa Biblia, dunay mga kaluyahon usab. Bisan pagkatong mga propeta nga naghimo mga milagro sama ni Elias. Si Elias mga kaigsuonan nga naghimog mga butang katingalahan, milagro pinaagi sa gahom sa Dios nga gipial sa Dios sa iyang kinabuhi. Naluya si Elias. Si David mga kaigsuonan kung imong lantawon usa ka taong walay gikahadlukan. Usa ka tawo nga walay gikalisangan. Apan mga igsuon si David nibati sad kaluya. Nibati usab kaluya si David mga kaigsunan. Kung imong lantawon ang iyang kinabuhi si David, naapod say kaluyahon. Ang tanan mga kaigsunan nga mga alagad sa Dios, bisan pas mga inila dihas Biblia, niabot jud ang gitawag kaluya. Moni bantayanan mga kaigsuonan kay dunay mga tao nga wala makaapas ni ini. Dunay mga tao nga nagtuo nga sa dihang mga lagad na puno na sa kadasig, wala na'y kaluyahon.
Daghan kay mga tao nga nagtuo nga ang mga lagad ko kay walay kaluyahon. Kung wala untay kaluyahon, wala untay mga pagdasig sa Biblia. So gipakita diha mga kaigsuonan nga kanang kaluyahon kabahin na parte na diha sa atong pagpangalagad. Arita ni Elias mga kaigsuonan sa unang hari. Ato ang tagaan og pagtagad ang kinabuhi ni Elias. Now si Elias mga kaigsuonan, kung imong lantawon gamay niyang prayer tubagon dahil sa Ginoo. Nakakita si Elias sa umalabot tungod sa gahom nga naa niya. Tungod sa gahom sa Dios nga naa kang Elias. Si Elias doon na siya'y pinasahi nga gasa. Kung muingon ta nga si Elias o kita, mas naay abilidad si Elias. Si Elias mga igsoon, doon na siya'y kaalam. Doon na siya'y kaalam sa nga makakita sa panghitabo sa umalabot. Kung muulan bagdili, muulan si Elias na ana. Si Elias makapanagna siya. Si Elias makapangayo siya. Gamay niyang istorya tubagon dahil sa Ginoo. Sa panahon nga si Elias mga kaigsunan, nga nangayo siya og kayo, nga dawaton sa Ginoo ang iyang halad, gidawat dayon sa Dios. Gamay rang pagampo ni Elias. Ikumparar sa mga pagampo sa mga taong Diyos-Diyosan sa panahon ni Elias. Kung imong lantawon mga kaigsunan, si Elias doon na say abilidad. Pero bisan pa man sa iyahang nga nabatunan nga abilidad, bisan pa man sa iyahang nabatunan nga gahom gikan sa Dios, mibati gyud siya kaluya. Mibati gihapon siya kaluya. But ipasabot mga kaigsunan, normal sa kinabuhi sa tao nga nangalagad sa Dios nga mubati siya kaluya. Mubati siya kalaay sa pagpangalagad. Mubati siya kaluya, kalaay sa pagpadayon sa buluhaton sa Dios. Matod pa ni Sister Teresa, ato ning tagaan og pagtagad, basahon ato ning mga bersikulo ni Sister Teresa Condisa sa Panultihon 24, versikulo 10, nag-ingon, kung maluya ka panahon sa kalisdanan, luya gayod ka. Tanawa ang ipakita ni Solomon mga kaigsunan. Kung maluya ka sa panahon sa kalisdanan, luya gyud ka. Luya gyud. Unang niingon si Ginisus, oy, ayaw mo kalimot, naratahon ko. Arita ni Salmo, salamat kayo ni Sister Teresa Condisa nga may paambit. Kung naamoy ipaambit nga mga bersikulo, nga inyong nakaplagan, gitipigan bangkaha sa inyong kasing-kasing, nga inyong nahinumduman sa ato karong panag-uban, pwede ninyong i-share, no? Pwede ninyong i-share. O ang Diyos magapanalangin sa inyong pagpaambit sa mga pulong nga gipiyal sa Diyos inyong kinabuhi. Okay. Sa Salmo, Kapitulo 6, versikulo 2. Kaloy iintaon ako, kay ako luya na. Liguna ako, kay ako wala na'y umoy. Grabe si David maoy maluya mga kaigsunan kay murag back to zero bitaw. Ang uban mga kaigsunan na amay kaluyahon. Depende ni sa level sa kaluyahon. Kung magisgot ang kaluyahon, na amay mga tao, mga kaigsunan nga naluya kay kuno siya. Luya kaayo. Luya. Perting luya ha. Luya sa pagpangalagad, luya sa pagampo, luya sa pagsimba, luya. Pero kung naay politiko nga manghatag, perti pong abdi ka. Ambot unsa ka nga klase nga kaluyahon? Luya, nimbata brad. Ay, iampo na lang ko brad kay naakus kaluyahon. Kay mao lagi na giwali ni Pastor Gideon nga mubati man gyud itag kaluyahon. Unya ang usanasad niya ang amigo, Brad, nimbata. Ay Brad, kanang nag-una na ganito ato igsuon to na to. Giingnan sad ko nga manimba ko no nya sunod na lang tingali ko Brad kay naalagir ko sa kaluyahon dad-an na lang ko sa inyong mga pagampo. Ingon ang usa niya higala, Brad, nimbata. Isa nga
Ay, sunod lang, Brad, na tuan na ganito, duha na to, igsuon. Nagauna, nagsunod lamong tulo. Maigway mo, kay naamos kadasig, ako diri, naagyukos kaluyahon. Ang nahitabo mga kaigsuonan, pagkataod-taod, dunay ni Agi. Dunay ni Agi, pero nitagbo sa iyahang mga igsuon nga dito nanimba. Ingon siya, Brad, manglakaw ta. Ingon siya nga, asaman. Isa, ay kabalo biya ka, eleksyon biya ron. Eleksyon, hapit ta biya eleksyon. Gipatawag tas mayor kay manghatag og budget. Isa nga, maubitaw na akong giatngan, Brad, kay wala lagi ko dire. Doon ay mga inana, mga kaigsuunan, nga ipasumangil ang kulayahon. Mo nang ang resulta, ang dangatan, kapobrehon. Pobre pas kalipay, pobres kalinaw, datos kaguliyang. Kay tinuod man ang giingon sa Biblia, unsay gibuhaton nimo karon, muani na ni aniho na nimo ugma. Giklaro na sa Biblia nga kung magpugas kag hangin muani kag bagyo, dili biya gyud nato malimbungan ni mataguan ang Dios. Unsay atong gilitok, unsay naa sa atong nahuna, unsay atong naa sa atong kasing-kasing, asa gani nato nagamit atong kagalingon. Aniho na nimo. Ugma o dili umalabot pa. Una nga kung pobre ta karon, pobre tas kalipay, pobre tas kalinaw, pobre tas sa kanang murag dili relax yun, murag nagkaguliyang ang una-una. Ayaw kabalaka ana. Kay resulta nas imong gibuhat kaniadto. Resulta nas imong gibuhat gahapon. Pero kung nalipay ka karon, ayaw katingala nga nung nalipay ka. Tungod nas imong gibuhat gahapon nga nagdaig ka sa Dios. Tungod na sa gibuhat nimo kaniadto gahapon nga nagbatinod-anon ka sa Dios. Kinsa may lipayon sa Ginoo, di ba katumang nagmatinod-anon? Now si David niya ng panahon na kung imong lantaon nga nang naluya man siya, kung imong lantaon si David mga kaigsuonan doon na po say mga sipyat. Nahadlok manggani ang mga ginsakupan ni David mga kaigsuonan. Kay si David naluya mga kaigsuonan kay wala pa siya hikaon. Unya perti pang guulan ni David. Nganong man nga naguol man si David, nganong naluya, nganong wa may tarong kaon, nganong wala man mahimutang si David, nganong pobre man si David sa kalipay, pobre man si David sa kaluyahon. Doon na sa mga panahon nga grabe ka pobre si David may tungod sa kalipay. Ang nagpagkasala man ning tungtong masyas dili niya asawa. Una nga mo resulta gyud na og dili maayo nga kahimtang. Kun ang atong buhaton karon wala makapahimaya sa Dios. Ayaw katingala oy. Nganong pobre ka karon? Nganong kumaingon tang pobre mga kaigsuonan wala na maghisgot sa ginaganon sa kwarta oy. Nay pobre nga bisag na ay kwarta pobre lang gyapon. Bisan kog na ay makaon, mura na walay makaon. Kabantay mo, taong makaluluoy. Tao na siyang makaluluoy. Gibinuangan sa kaugalingon. Pero, dalaygon ang Dios, tungod kay gidala ka karon sa atong programa, dinhi gipakita gusto sa Dios nga kung muhasmagan man gani ang kaluyahon sa atong pagpangalagad mga kaigsuonan. Wala magpasabot nga kung moabot ra gyud ang kaluyahon sa panahon nga masipyat ka. Dunay mga kaluyahon mga kaigsuonan bisan pa kung wala ka masipyat sa pagpangalagad. No? Hinumdumi ni siya mga kaigsuonan basing magsalig na lang sad taba. Wala bitaw ko masipyat, akong susihon akong kaugalingon, murag wa man ako masipyat. Akong nabatikdan murag sakto-sakto ra man gyud ni. Oy ayaw pagsalig nga wala ka masipyat, di na muhasmag ang kaluyahon. Muhasmag na sa tanang panahon. Kanang kaluyahon. Tanawa si Elias. Si Elias kung imong lantawon wala po siya makasala like ni David. Dili siya pareha ni David. Si Elias mga kaigsuonan kung imong lantawon, grabe siya ka mainampingon sa iyang pagpangalagad sa Dios. Pero miabot ang kaluyahon. Miabot ang kaluyahon. Tan-aw na to mga kaigsuonan ang mga discouragement ni Elias diha sa unang hari. Okay, unang hari.
Kuhain nyo ang Biblia mga kaigsuonon og ablihi sa unang hari kapitulo 19. Imong makit-an diha mga kaigsuonan. Diha sa bersikulo 1 gisuginlan ni Ahab ang iyang asawa nga si Jezebel sa tanan nga nahimo ni Elias og sa pagpamatay niini sa mga propeta ni Baal. Unya si Jezebel nagpadala ngadto kang Elias og mensahe nga nag-ingon, "Patyon unta ako sa mga Dios kon dili ko ikaw patyon sama sa gibuhat mo sa mga propeta." Tungod niini nahadlok si Elias. Nahadlok si Elias. Nahadlok si Elias. Nahadlok si Elias kay gidetreat siya sa kuan pamilya ni kuan Ahab, ang asawa ni Ahab. O niya tungod sa kahadlok ni Elias mikagiw siya ngadto sa Berseba sa Juda uban sa iyahang sulugoon nga gibili niya didto. Doon na siya gibilin dito, o niya dito, may kagayo siya nga do. Dias versikulo 4, apan siya mismo mipadayon og balig usa ka adlaw, usa ka adlaw nga panaw. Kanang usa ka adlaw nga lakaw mga kaigsonan, murag dako na kay nagdistansya. Kay kanang pila raman ka oras gagikan diri sa Opra paingon sa kuan, murag moabot naman siguro Bohol. Bohol kung lakaw no? Bohol. Murag maabot kanang Bohol, murag maalakaw ra nag-us ka adlaw. Depende sa paglakaw. Depende, moingo kung depende. Pero kung ang tiguang mo imulakaw, murag ari ra na kutob SM. Depende kung kinsa tong mulakaw. Depende na kung kinsay mulakaw. Na amay lakaw mga kaigsuonan nga perti pong hinaya. Na apoy mulakaw nga perti pong kusuga. Murag gadagan pero galakaw ra. Unsa ka na dagway na kung magdagan ano? Nay may ana. So kanang paglakaw mga kaigsuonan balig usa ka adlaw nga distansya, layo-layo na gyud na. Og maunay gibuhat ni Elias. Matod pa mga kaigsuonan nga balig usa ka adlaw nga panaw ngadto sa kamingawan og miabot siya og milingkod sa ilalom sa kahoy. Kanang usa ka adlaw nga panaw mga kaigsuonan nya dili ka anad-ana orag ang imuhang energy hurot di gyud ka hurot gyud na. Hurot gyud. Manginit ko na imong bagtak. Kasuway ko og lakaw mga kaigsuonan kanang 5 ka oras. 5 ka oras. Dili lang kay 5 ka oras. Kasuway ko og 7 ka oras. Nakasuway mig lakaw mga kaigsuonan kutob kuyog sa akong amahan. Gikan sa balok. Gikan sa balok. Murag nga nganlan nako ng mga lugar nya wa mo ka wala mo ka tuod ana murag dili na lang nako nganlan tanan. Ang ako lang nganlan kining mga distansya. Ang balok og banmil lakaw na mo na kanang banmil sakop na sa bais. Ang balok og banmil ang distansya ana mga kaigsuonan lakaw na mo nag-upat ka oras. Gikag banmil abot si Puin murag wala kabot nag oras lakaw. Basta kay di ko malimot mga igsuon na lakaw na mo ng gikag banmil paingog panyabunan. Gikan mi og lakaw, nagsugod mig lakaw, wa pay silang sa adlaw. Naabot mig panyabunan kilom-kilom. Unya nitikig na ang akong tiil. Nitikig na akong tiil. Nakasuway kog lakaw. Bais nakasulay sa kog lakaw. Gikas amoa bukid sa bais. Kilom-kilom gikan, kilom-kilom sa mi mo abot. Kanang inig tuog mga kaigsuonan murag kag magahi. Kini si Elias mga kaigsuonan nilakaw siya unya pag-abot didto sa iyahang giadtuan, gikapoy siya. Milingkod sa ilalom sa kahoy unya ingon day sa iyahang pangaliya. Nagampo siya. Ingon day sa og nangaliya siya sa Ginoo nga mamatay na unta siya. Miingon siya, "Husto na o Ginoo, maayo pag mamatay na lang ako." So diha sa kinabuhi mga kaigsonan, kung imong lantawon si Elias, naghimo siya og mga milagro sa gahom sa Dios. Pero dunay mga panahon nga naluya si Elias. Propeta si Elias anang panahon na. Dunay pinasahing tawag si Elias anang panahon na. Pero naluya siya. Nga kung imong lantawon,
Nagbuhat sa pagkamatarong. Iyang gipatigbabaw ang pagkamatarong. Nagkinabuhi siya sa kabuton sa Dios. Nagkinabuhi siya sa pamaagi sa Dios. Apan kung imong lantawon, dunay kaluyahon ang matag tao. Makasala man ka og dili makasala. Dili nimo matikdan nga dunay mga panahon muhasmag yun nimo ang kaluyahon. Kaluya. Usas kahimtang ni siya nga angay nimong bantayan. Dunay panahon mga kaigsunan nga daw mo sibog na kas pagpangalagad kay grabe na ang kaluyahon. Dili lamang sa espirituhanong kaluya kundi sa pisikal nga kaluyahon. Diha sa pagpangalagad mga kaigsunan, bit-bit nimo tanan karga nimo tanan. Imong pamilya, kinabuhi sa mga tao. Kay ikaw ang nagpas-an ni ana. Kay maunay requirements ni Ginoong nga isilikway ang imong kaugalingon, didi ang imong kaugalingon, pas-ana ang imong cross. Unsa man ang cross? Kanang cross nagsimbolo na og mga sakripisyo. Cross nagsimbolo na sa mga kasakitan. Nagsimbolo na mga kaigsunan sa mga pag-antos. Kung imong lantahon ang cross mga kaigsunan, naadiha ang pagdangoy-ngoy. Naadiha ang wala na'y kapariha nga kasakitan. Kung maghisgot tag kasakitan, naadiha sa cross. Pas-ana kung unsa man na kadako ang problema og sunod kang Kristo. Unsa man ang buot imusunod. Kung si Jesus nag-antos siya, kung si Jesus nasakitan siya, kung si Jesus mga kaigsunan gibugal-bugalan siya, padayon siyang nagbuhat sa kaubuton sa Dios. Padayon niyang gipataas ang Dios. Padayon niyang gipakamaayo ang Dios. Padayon niyang gipasalamatan ng Dios. Ang pagsunod gikinahanglan. Kung naamang kaskuluyahon, naamang kay mga problema, doon naman kay mga kaluyahon sa imong pagpangalagad, sa imong pamilya, sa imong kaugalingon, sa imong pisikal, pas-ana na siya og padayon sa pagdaig sa Dios. Kay mo nay gipakita ni Jesus. Didi ang imong kaugalingon, pas-ana ang imong cross, sunod ka niya. Si Jesus mga kaigsuonan, padayon siyang nagbuhat sa kaubuton sa Dios. Bisan pa sa mga kalisdanan. Naunsa may mga pamaagi, mga kaigsuonan, aron malabangan nato, aron makapadayon ta sa pagpasan. Kay dunay mga panahon, mga kaigsuonan, nga sa atong nauna, ang atong gipasan, atong pamilya. Siguro ang imong gipasan, ang imuhang asawa. Ayaw, pasana ka ng iyahang, pasan-pasano nimo, ayaw. Dili, preha ng usa ka istorya nga, nagwali ang pastor, unya ang nanimba ang bana, kay ang nabilin sa balay ang asawa. Ingon ang pastor, mga igsoon, ang usas mga requirements sa atong Ginoong aron makapangalagad ta sa Dios Amahan, kinahanglan pas-ano na to atong cross, ug unsa may inyong cross sa inyong pagpangalagad, hala pas-ana. Wa pag-ani mahuman ang wali, nimpauli na ang bana. Kay ang iyang cross iyang asawa. Pag abot siyang asawa, natingala ang iyang asawa, nganong gipas-an sa siyang bana. Nangutana tao niyang asawa, dong, undo, nganong gipas-an man ko nimo. Ayay nako inday, ingon man si pastor, nga nagawali man kanina, nga ikaw ang cross ko nung kinahanglan pa sa anon, unya ikaw biyay akong cross. Dili literal, oy. Literal asan kaayo maminaw ning uban, oy. Ang
Pag-ingon nga pasana mga kaigsuonan, dad-a. Dad-a. Dad-as imong pagpangalagad. Dad-a. Kung ikaw nga bana ang imuhang cross, imong asawa, imong pamilya, ayaw na nga, ay, bahala na sila, ihanay bitag kaluwasan. Wala na nimo pasana. Imo na lang gibutang. Ni surrender na ka. Ha? Mga pagpakita na mga pagpakita na nga ni surrender ka. O ni asa man ka nahimutang, tuan ang kastalawan nga kinabuhi. Nintalaw na. Ayaw talaw. Naay Dios naghulat kanus aka muduol niya. Pasanay mong cross. Kung ikaw asawa ang imuhang cross bana. Kung ikaw ang asawa ginikanan ang imong cross imong mga anak, dad-ana diyas pagpangalagad. Ayaw hunong sa pagdasig. Ayaw hunong sa pagdalangad to sa tiilan sa Dios. Dad-a sila sa imong mga pag-ampo, dad-a sila sa imong mga pagdaig, dad-a sila sa imong pagduol ngadto sa Ginoo, og ayaw pagtapol, og ayaw pagundang, ayaw paghunong, kay naminaw ang Dios, kay nagtan-aw ang Dios, gitrin ka lang, gitudluan ka lang, aron mas magamit nimo ang mga hiyas, ang mga gasa, ang mga bunga sa balang espiritu, aron imong mainsayo ang imong kaugalingon Dios pagpangalagad kaniya. Gitrin lang ta sa panahon nga aduna tay pas-anonon diyas pagpangalagad sa Ginoo. Naunsa may mga pamaagi. Una mga igsuon nga mga pamaagi, unang mga pamaagi, mga kaigsuonan, aron makalingkawas ka, aron makalabang ka, okay, aron makalabang ka diha sa mga kaloyahon, mga kaigsuonan, pagmatinud-anon. Number 1 na, ilista. Pagpatinud-anon. Ayaw pagpa-aksip nga kaya nimo. Ayaw pagpa-aksip. Nga murag kaya nimo. Pero wa na. Glugos na ka ginawa. Ayaw og kuan kanang ayaw kuan ba pagpakaroing nun. Nga kaya nako ni Kristohanon bitaw ko. Unya ang mga tao moingon pod nga kana bitaw moingon nga kaya nako ni oy. Klase manas pagpanghambog. Di unsa may buhaton sa imong mga kaigsuonan, dili kay ampo. Makaya ra nimo oy. Pero moingon ka nga, brad sis, nabugatan ko sa akong pamilya. Dadon ka sa imong igsuon diyas mga pagampo. Dadon ka sa imong igsuon sa mga pagampo. Munang unang pamaagi mga kaigsunan, kung doon na may mga kulayahon diha sa imong pagpangalagad, asa man kadapit na loya, kanang pagmatinud-anon, ayaw pagpakaroing nun, nga kaya nimo, nga wa kay problema, nga wala kay kaluyahon, ayaw pagpakahiro. Naiuban mga kaigsuonan, daghan na kaayong mga problema, daghan na kaayong mga kaluyahon. Murag wala ra gyud para di maluya ang iyang kuan. Dili na oy, dili na mao. Ang mahitabo mga igsoon, ikaw ra na oy kalit og kawagtang. Tabantay mo mga kaigsuonan na mga tao matingala, oy, dasig man taw kay si Pedro, dasig man kay ito si Juan, ning kalit ra magkawagtang. Ngano man? Kay wala na ay wala na nibuto na di ay itong iyang giutong-utong nga mga kaluyahon. Munang araw makalabang kas mga kaluyahon, kinahanglan magmatinud-anon ka. Pagmatinud-anon, atubangan sa imong mga igsuon, atubangan sa Dios, Lord, na akos kaluyahon. Igsuon, sis, brad, na akos kaluyahon. Tabangi kos pag-ampo. Nga tabangan kos Ginoo.
dad ako sa inyong mga pag-ampo. Mao bitaw nang naay mga pre-request. Ayaw pagpakahiro. Para makalabang kas mga kuloyhon. Dunay mga nakitaan sa Dios mga kaigsunan siguro sa kinabuhi sa iyang mga katawhan nga moingon ang iyang mga katawhan nga kaya nako ni Kristohanon na gud ko. Kaya man gani ni kuan, kaya man gani ni kuan ako panoon. Ayaw. Kung naa kay kulayahon, pakigsultihi ang Dios. Kung naa kay kaluyahon, pakigsultihi ang imong igsuon diyas pagpangalagad aron na ay makaampo alang kanimo. Maunay, number 1 mga kaigsuonan nga mga pamaagi kung mubati na kagkaluyahon sa imong pagpangalagad. Hinumdumi mga kaigsuonan nga kung naanay kaluyahon ang usa ka tawo des pagpangalagad, muhari ang mga negatibong panghuna-una. Muhari ang mga negatibo nga mga panghuna-una. Kung negatibo na ang panghuna-una sa matagtao, sa magtagtao, kung negatibo na ang huna-una sa maong tao, unsaon man niya pagpataas ang Dios? Unsaon naman lang niya pagpasalamat sa Dios? Unsaon naman niya pagdaig sa Dios? Inigsuod niya ang simbahan. Nga negatibo naman ang iyang panglantaw. Negatibo naman ang iyang mga panghuna-una. Muna kung naakay kaluyahon, pag matintubangan sa Dios, isugilon sa Dios, Lord ni ako, na ako'y kaluyahon. Lord, tabangi ko, ni akos kabugaton. Ya pag matinud-anon sa imong igsuon, brad, sis, na ako'y kaluya. Dad ako sa imong mga pag-ampo. Na ako'y kaluyahon karon. Igsuon ko sa Ginoo matinud-anon ang Dios. Dili ka niya biyaan. Kanunay naa siya sa imong mga pag-ampo. Tabangan ka. Tabangan ka. Ayaw pagpakauring nun nga kaya nimo. Walay kaya nato kung wala si Lord. Hinumdumi na siya. Wala tay mahimo kung wala siya. Ang tanan nga atong nahimo tungod na pagkamaayo sa Dios. Tungod na pagkamaayo sa Dios. Nganong nakahimo ta, nganong nagbadaugon ta, tungod na pagkamaayo sa atong Ginoo mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Dili na tungod sa atong abilidad. Dili na tungod sa ato ang ato ang kaugalingon, kundili tungod na sa pagkamaayo sa atong buhing Dios. Nasayod ang Dios nga naay kaluyahon ang matagdaw. Nasayod ang Dios mga kaigsuonan nga dunay kaluyahon ang imong pagpangalagad karon ugma o sa unahan. Pero hinumdumi ang Dios nga atong gialagaran. Maayo siya alang kanimo. Maayo siya alang kanako. Og maayo ang Dios sa tanang panahon. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, maayo siya alang sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Hantod sa pagpahulay, awiton ko pagkamaayo. Dunay kang matinud-an. Unsay giingon sa balaang kasulatan diha sa sulat ni Apostol at ni Haring David sa Salmo 18:25, akong tagaan lang pagtagad. Kung wala ba ko masaag ni ini. Ako ra nga check upon diri sa Biblia mga kaigsuonan. Ingon siya diha sa Salmo Salmo 18:25. Ingon diri sa 25, O Ginoo matinud-anon ka, ngadtos mga matinud-anon kanimo, og maayo ka ni atong hingpit. Dili gusto ang Dios nga magpakaruing nun ta.
Naghulat siya nga atong isugilon ang mga butang, ang mga buluhaton nga dili nato kaya. Gusto ang Dios nga atong isugid nga Lord, di ako nanginahanglan kanimo. Hinumdumi ang Dios maayo og matinud-anon. Tunay kang maayo ka na ako. Ang tudak ko may gininawa. Awitin ko pagka maayo. Oh, thank you God. Kaya sa kamit Oh, thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. kaysa sa panahon. Nawang akong papa. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Nunay ka matinud-ano, kanunay kang maayo ka nako. Ang tuda ko may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Halad kong kinabuhi ko tanang anak ko. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Ang pagmamaayo Oh, thank you God. ay nagsunod. Oh, thank you Father. Salamat Amahan. Ang Salamat o Diyos. pagmamaayo nagsunod. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinud-anon. Salamat sa imong pagdawat sa akong kinabuhi. Salamat sa imong mga pulong. Thank you Jesus. Thank you God. Dili na to kalimtan mga kaigsuonan nga ang Dios maayos tanang panahon. Tunay kang matinud-anon. Matinud-anon siya niadtong matinud-anon kaniyo. Matinud-anon kaniya. Matinud-anon ang Dios niadtong matinud-anon kaniya. Muna nga sa ato ang kinabuhi mga kaigsuonan kung mibati kag kaluya karon og sumalabot. Isugilon nga Lord. Naluya ko. Nakos kaluyahon. Pag matinud-anon sa Ginoo ayaw pagpakaruing nun nga kaya nimo. Timan ini siya. Wala tay kaya kung wala siya. Wala tay mahimo kung wala si Jesus. Wala tay mahimo kung wala siya muban nato. Sunod mga kaigsunan aron makalabang ta sa mga kaluyahon nga muhasmag sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kinahanglan ang ato ang kaugalingon. Kini atong pisikal, atong ampingan. Ampingi ang imong pisikal. Unsa may mga pamaagi aron maampingan na imong pisikal. Ayaw gamita ang imuhang parte kanang mga bahin sa imuhang lawas sa tingog sa kaaway. Sa tingog sa dautan. Ayaw gamita ang imong kamot aron sundon nimo si Satanas. Ayaw gamita ang imong mata, dalunggan, bakba, dila, tiil. Kasing-kasing una-una, tanang parte sa imong lawas. Ayaw na gamita para kang Satanas. Kung gusto nimong ampingan ang imong kaugalingon, imong lawas, ayaw ihatag ang imong lawas sa hunghong sa kaway. Hinumdumi mga kaigsunan kung weak ang imong lawas, weak gani ang imong lawas, dili ka kapanarbaho,
Dili ka katarong ganig ampo kung weak na ang imong lawas. Makatarong ba ang ampo ang tao? Kung weak ang iyang lawas? Ha? Dili. Dili. Ha? Magsiga na gan ang mata, basta kay maglison na gani ginawa, kanang weak na ang lawas. Dili na sa kapanarbaho. Kung weak ang atong lawas, dili na kakahimong sangyaw sa pulong sa Dios. Munang, aron makalabang kas kaluyahon, ampingi ang imong lawas. Ang impingi ang lawas. Na unsa pa may mga pamaagi aron pag-amping, maampingan imong lawas. Ikinahanglan ang gitawag time management. Time management. Pag-arin sa imuhang mga oras. Oras sa imuhang pagkatulog, kinahanglan imo nang i-maintain. Ayaw ing na nga, akaya na ni Lord, naabitaw si Lord, bugal-bugal man na. Ha? Kinatal na siya. Ha? Gihatagan man gani sa Dios og pahulay ang tao. Ha? Ang iyang mga piniling katawhan, gihatagan man gani pahulay kinasayod ang Dios nga kun weak gani atong lawas, dili na takahimo sa buluhaton nga gibili ni Kristo. Na unsa may mga makapawik sa atong lawas, kanang kulang og manage sa oras. Kanang oras sa pagkatulog, gihimong oras sa pagpanarbaho. Ang nahitabo, magdaot atong lawas. Sa dihang magdaot ng gani atong lawas, hinumdumi, dili na takatarog panarbaho, nga magnegatibo na sad ang atong huna, luya na sad. Ang ato ang pagbati, emosyon, luya na sad, maapektuhan na sad. Mo resulta na og kaluyahon. Naon usahon nimo paglabang sa kaluyahon, ang imong physical pertinang pong luyo ha. Di na gani kaampo. Di na gani kaatog simbahan aron bangayog tabang dito sa mga pag-ampo. Ngano man? Kay daghang kay mga tao, grabe na kabisi kay dunay giapas. Ha? Relax lang. Ang gusto sa Ginoo, relax lang. Word relax, wala magpasabot mga kaigsunan nga di ka mo trabaho. Kanang word relax mga kaigsunan. Ha? Kabalo ka sa oras, kanus ka manarbaho. Kanus ka magdaig. Kanus ka muampo. Nakabalo na ka sa mga oras. Naka-arrange na na Kaning mga oras na ako nis pagdaig sa Ginoo. Kaning oras na ako nis akong pamilya. Kining oras na ako nis ako ang pisikal. Naka-exercise. Naka-exercise. Ayaw igumon tanan ang imong panahon sa imong negosyo. Ayaw igumon tanan ang imong lawas sa imong trabaho. Unbalance na daan ang imong espiritu daan. Usban pang unbalance ang imong pisikal, ang mahitabo ana, mo resulta hinuon nagkaluyahon, naapa kay kaluyahon, plus naapa kay kaluyahon nga imong gibuhat. Unya imo dayong ihatag sa Ginoo, Lord, tabangi ko. Uy, ikaw ra nang gama-gama ang imong kaluyahon. Muna nga sunod nga pamaagi aron makalabang kas kaluyahon. Ati man na ng imong pisikal. Ati man na ampingin ng imong pisikal. Ati man na. Pakanag sakto. Unya, kinahanglan sad kang mupahulay og sakto. Unsa may imong option god nga ibilin ra man na nimong tanan kanang mga butang sa kalibutan. Ayaw pag-apas. Ayaw apsa ang mga butang nga dili nimo maguko, dili nimo maapsan. Relax lang ka, kanang word relax. Na kay management, time management. Nakasit na nas imong una-una, nakasit na ka nanas imong kasing-kasing kanang orasaha para nas imong pagkaon. Ayaw gamita ang oras sa imong pagkaon
Unya oras pas ihatag nimo trabaho. Kung ikaw nga asawa, ayaw kalimot nga na kay bana. Kung ikaw nga bana, ayaw kalimot na kay asawa. Hatagig panahon ang imuhang bana kung ikaw asawa. Hatagig panahon ang imong asawa kung ikaw bana. Hatagig panahon ang imong mga anak kung ikaw ginikanan. Di ba relax ang imong nauna? Ang may tabo manggod mga kaigsunan, kung dili nimo ma-arrange ang imong nauna, now, importante ni siya. Pinaka-importante ni siya sa atong pagpuyos kalibutan ang pag-arrange sa ato ang oras eh. Muna pinaka-importante. Aron maampingan nimo ang imong lawas. Kay kung dili nimo maampingan o ma-arrange ang imong time, okay, nangalagad kas Ginoo, gatuo ka gidawat kas Ginoo, nga naay nagbagulbol nimong pamilya, gatuo ka mga kaigsunan nga gidawat sa Ginoo ang imong mga pag-ampo nga tuo po'y nag-ampo ditong imong mga anak nga Ginoo, maatiman unta kog tarong sa akong mga anak, sa ako ang inahan, sa akong amahan. Unya inig-uli nimo, nabugatan pa kadaan sa buluhaton, nabugatan pa kas trabaho, doon na pa'y mga pamilya nimong maningil sa imuhang gugma, muana na lang ka. Dili pa ba day igo ang akong pagpakaon ninyo? Wa na, puno na. Ang may tabo mga kaigsunan, ni samot hinuon ang kaluyahon. Muana na ka sa imukaha sigurong pagampo. Ginoo nang alagad naman ko nimo, Ginoo nang winta na. Ngano man, wala na maatiman ang lawas. Wala na'y time management. Nakay listahan, ibutang sa imong notebook. Pagbutang diri, kining orasa para nis ako ang asawa. Kining orasa para nis ako ang anak. Kani usa para nis akong trabaho. Na ako'y oras sa pag-ampo, na ako'y oras sa pag-Bible reading. Unya imo nang ipahibalo sa imong pamilya. Muna nga sa akong kinabuhi mga kaigsunan ako asawa, karon akong gipasalamatan ang Dios. Kabalo na siya unsa kong rasa ako magtuon. Kabalo ang akong asawa kanos akong unsang orasaha ko mamalandong sa pulong sa Ginoo. Dili ko niya madisturbo. Ano man kay gihigugman niya ang Ginoo. Ipahibalo. Ayaw sadog, ayaw ipahibalo kanang management mga igsuon sa pamilya. Kinahanglan tibok pamilya na sayod sa imong management. Unya pasabta. Ayaw upod og pasanginli ang Ginoo nga mayon ka nga o kini ang orasaha para nis Ginoo, para nis Ginoo. Ayaw sad siga-sigahe. Ang giingon sa Biblia kung ikaw nakailas Ginoo pagpaubsanon. Unsa may dagways pagka mapaubsanon. Puno sa pagpasabot. Hangyo. Day, manang anak, kaning mga orasaha para nis Ginoo. Para nis akong pagbasag Biblia, magdaig ko ani. Unya, kanang ini kagabi magdungan tiya tag, daig. Anak na siya. Unya, grabe, kaniindot yun kung naa kay time management. Pagpakan ang Dios. Unya, pangayo sa Ginoo. Maunay amping sa imong lawas. Amping sa imong lawas. Kung moingon kay tag-amping sa imong lawas, importante kina siya. Una sa tanan, ang imong lawas templo sa balang espiritu. Dili kalihok og tarong ang imong lawas samtang weak ang imong lawas. Kung weak gani among lawas, unsa may gipakita ni Hesus sa iyang mga tinun-an sa dihang kulang silag tulog, kulang silag pahulay. Ingon si Jesus, andam ang espiritu, luya man ang lawas. Ang naitabo, wala kampo. Kabantay mo mga kaigsunan. Matod pas ubang mga wali. Mga igsoon, kinahanglan may nampuon ta. Ang problema doon ay mga pag-ampo nga dili na gani kabot kisame.
Dili na kuno kaabot og kisame. Saon ipiyong na lang mata niya, ikibot-kibot ng baba pagkahuman naghagok na. Unya ingnon lang dito, ingnon lang dayon. Jesus, you know what I mean. Amen. Yan, napay mga kuan mo, ingon na, silon na'y bahala. Ang pag-ampo, naanay mga pagdahik. Ang pag-ampo, naanay mga pagpasalamat. Ang pag-ampo, mga kaigsunan, mao nga imong mapahinumduman ang imong kaugalingon nga duna kay Dios nga nag-atiman. Dunay Dios nga nagtagbo sa imong panginahanglan. Ang pag-ampo, mga kaigsunan, mao ang panahon nga imong mapahinumduman ang imong kaugalingon nga angay kang magpasalamat, angay kang magdahig kay giatiman ka sa Dios, giproteksyonan ka sa Dios. Mao nay panahon nga imong mapahinumduman ang imong kaugalingon. Ngangay kang magpasalamat. Kay kikuyugan ka sa Dios. Maubitaw nang niingon si David. O kalag ko, daiga ang imong Dios. Iyang gipukaw ang iyang kaugalingon. O atay, daiga ang akong Dios. Daiga imong Dios. Gipukaw ni David ang kaugalingon. Dihas mga pag-ampo, mga kaigsunan, ngadto sa Ginoo, maunay time, kahigayunan, oportunidad nga mapahinumduman nimo ang imong kaugalingon. Kaugalingon, daiga ang imong Dios. Kay giubanan ka niya. Asa na mabasa mga kaigsunan nga si David nigisugo iyang kaugalingon? Anang ingon siyang ukalag ko. Ako aning pangitaon o kalag ko. Diha sa Salmo mga kaigsunan. Salmo 57:8 usay giingon diha. Pagmata kalag ko. Pagmata kalag ko. Ayag hagok diha. Mas David, pagmata na alpa olera ko. Pukahon ko ang adlaw. Grabe si David mga kaigsuonan. Ingon siya diha, daiga ang Ginoo kalag ko, daiga ang Ginoo. Sa Salmo 146:1. Ingon diha sa 63 versikulo 1 sa Salmo, O Dios, ikaw ang akong Dios. Og nangandoy ako kanimo sa bug-okos kong kasing-kasing, gipangandoy ko ikaw, ang kalag ko giuhaw kanimo sama sa nagmala. Bas kayo ta. So dunay mga panahon nga si David uhaw sa mga pagdaig. Kinahanglan imuhang lawas imong atimanon aron makatarong ka og buhat. Hinumdumi, pag weak gani imong lawas, weak yun na ang imong nauna. Pag weak ang imong nauna, pati emosyon nimo weak. Kanang sobra bitaw kahago, mubo kay kag pasensya. Gamay ra istorya, murag musingka na ka, murag mubuto na ka. Kisa man nang sala, laing tao, dili ikaw ra oy. Ikaw may nagdala-dalas imong kaugalingon, niya ipanumangil nimog laing tao. Matod pas akong nadunggan, oy kautong ragugi imo. Matod pa sa kani kusugan po kong maniid sa una, gikan kong iskoylahan ba? Kini ikaw sa iskoylahan. Nya kining usahay mga igsuon kay kining bata sa una, gikag iskoylahan, mangita pa magdamang sa diri sa Cebu, kanang damang kaka na siya. Sig pangita og sige hapa-hapa asa to dapitong damang mga kaigsunan tong kaka. Nadugay nakaabot man kus balay, unya dito sa balay naglalis kay ang bana nagdaro. Unya ang asawa sad mo ay nagbunglay pikas nilang luna. Nag-ihanay silang pauli silang balay. Pag abot sa ilang balay wala man day ligi, wala pud ay galungag kay ang asawa ga dahom nga ang bana mo'y naglungag, ang bana man sad. Mao man po'y gadahom man pud nga ang asawa galungag. Pag abot dito sa balay pareho silang gikapoy. Ang nahitabo mga kaigsunan nag-away sila. Amo na akong nadunggan nga
Pero tinilang lalis. Tinilang lalis. Ngano man, mubo ra kayo. Mubo na kayo buot. Mubo naman kayo buot ang tao kanang luya ang imong lawas. Luya ang imong lawas. Hinumdumi ang imong nauna luya sad na. Unya ang imong emosyon, ay gamay na lagbikil. Buto na ya. Unya importante diha sa pag-amping mga kaigsonon sa lawas, dili lang kay time arrangement, kundi communication. Komunikasyon mo pinaka-importante sad. Ikaduha diha, diyas pag-amping sa lawas. Paibalag yun na imong pamilya, nga anang mga panahon na mo ni, magbasa ka, o niya, okay ra ba nila? Paibal asad imong pamilya. Kung ikaw asawa, ubana, nagtuon kas Biblia. Paibal imong asawa, kanang day, kining oras ba, nagtuon ko ani. O niya, kung dili siya mo tando, ay along pugtuon sa. Kung sa imong buhaton, dadas Ginoo imong asawa. Pandungi, ampui niya, review ka ang ihang pagka-kuan. Kung sa imong review kon, o sa may nakita ni mong asawa, ayaw rapod, review ka kung nagmata siya. Kay, inig-review ka na, mo review sa na nimo. So muna siya, ikaduha mga kaigsunan, ikatulo, aron makalabang kas mga pagsulay, naas Pilipos 4. Pilipos 4, versikulo 8. Okay, katulo na ni, aron makalabang kas kaluyahon. Kay pinaka-importante mga kaigsunan makalabang kas kaluyahon. Kay, naamag yun ang kaluyahon. Naanang kaluyahon, oy. Kabahi na sa imong pagpangalagad, kabahi na sa imong pagtikang. Inigtikang ni mo sa pagpangalagad sa Dios, musunod po ng kaluyahon. Naanang kaluyahon, oy. Gitugot na sa Ginoo, aron magamit mo ang gasa nga gibutang sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang Holy Spirit. Ang Holy Spirit. Dili nimo magamit mga igsoon ang Holy Spirit kung ulay kaluyahon, ulay mga pagsulay. So aritas Pilipos 4:8, unsay giingon diha ni Apostol Pablo? Pilipos kapitulo 4 bersikulo 8. Sa katapusan mga igsuon pun ang ginunguna sa mga butang nga maayo ug angay daygon sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug hunahuna. So mo ni ikatulo. Ikatulo. Unsa ganitong una? Unsa ganitong una mga kaigsuonan? Pagka matinud-anon. Ayaw pagpakuruing nun nga kaya nimo. Pag matinud-anon kana bang isulti ang tinuod? Kanang matinud-anon yung ka ba? Unsay naas imohang kuan ba? Unsay imohang naas imong nauna, unsay naas imong kasing-kasing, hala, isulti na siya. Ayaw pagpakuruing nun nga kaya nimo. Ikaduha, ampingi imong lawas. Dias pag-amping, dunay pinaka-importante nga imong i-apply time management unya good communication. Maayo nga kana bang i-communicate ang imuhang pamilya. Kaning orsa mo simba ka. Unya bisag di pa mo simba imong pamilya hala panang hirig tarong. Dili kay mo kalitra kag kawagtang mo ingon na lang po na imuhang kuana tan-awang lahig tinuohan kalitra rapture. Na. Maluya na sila. Unya ikatulo mga kaigsuonan kos Ginoo. Ikatulo, maoning naa sa Pilipos 4, versikulo 8. Unya isir ni ato ang programa mga kaigsuonan, ayaw pagtinapol sad og share. Isir ni sa imuhang friend. I-share unya unsay nas imong kasing-kasing, ibutang gud nas imuhang pag-share. Inig-share nimo dia imo nang imong ikuana. Mga igsuon maminaw ta ani. Aron matambalan ta samtang buhi pa. Ayaw paabuta nga musiga na lang mata. Inana. ikaw koy magbutang-butang dia before nimo i-share. Imong i-share na ba? Kinasing-kasing butangan ba nimo bersikulo? Sa mas bersikulo nga atong gibuhat ka gibasa karon sa Pilipos 4, bersikulo 8. Maunay ikatulong pamaagi aron makalabang kas kaluyahon. Nakay kaluyahon oy. Sa panahon nga kanang mutapos na ang bulan, hapit na ba? Unsa na rong unsa tarong pitsaha? 29. Ini 29 na ra ba? 29 nig 30. Ala kadaghanang bayranan ra ba diha unya naa ning kaluyahon.
Unya labi na kung ang sweldo ni mister madilid kanang makuan. Unsa nay tawag ana? Ha? Na. Ang anong na maghulas. Pati prayer gud ko na malimta na. Pati mga pagdaig dili na mao. Di na magkadimao. Imbis magdaig mga kaigsunan na wa na mangwinta na. Imbis ang Ginoo, Ginoo malipayon kaayo nga nagtan-aw nimo kay na nakas kaluyahon. Chance na nga magamit nimo ang iyang mga gasa nga iyang gipiyal diha sa imong kinabuhi, nalipay na ang Ginoo. Wow, ang akong anak na nas kaluyahon sa kuan ni pabor na ni niya nga magamit na niya ang ako ang gihatag nga kuan gasa. Di ba kalipay sa Dios nga magamit ang iyang gihatag diha nimo? Lipay ang Ginoo. Atngan ka niya. Unsay imong i-respond sa kaluyahon. Ayay. Lipay ang Ginoo kay niadto kag simbahan. Lipay na ang Ginoo niya. Nag-andam na siya panalangin. Nag-andam na ang Dios og panalangin. Nag-andam na siya aron pag-release og panalangin alang nimo kay niadto na kag simbahan. Anya nihimo na kag og pagsud nimo sa simbahan. Nigiat nga na sa Ginoo ang imong baba. Siyempre, gaatang na sa Ginoo, gaatang ang Ginoo sa imong gilitok. Ay, gahulat ang Ginoo nga mudaig ka niya. Gahulat ang Dios nga mupasalamat ka kay sa dihang na ay kaluyahon. Usa na kapabor, usa na kagayunan nga magamit nimo ang gasa sa Dios nga iyang gipiyal sa imong kinabuhi. Ang problema kay nangwinta na manoon ka. Ginoo, nagbasa kog Biblia nganong nainani man ko. Ginoo, nganong nanimba noon ko nga daghan manoon kog pagsulay nganong inani man na, imbis i-release sa Ginoo ang panalangin. Wamba pa na ikakakaton. O sa giingon ni Pablo, kanos aman na ika magpasalamat? Kanang makadawat kag daghag kwarta? Panalangin? Matubag ang imuhang gipangayo? Isa ra ka mo mungisi, isa ra ka, Lord, salamat, Lord. Dili, oy. Kanos ka magpasalamat? Magpasalamat kas tanang panahon. Bisan unsay mudangat, pasalamati ang Dios. Kay maunay gipangita sa Dios, gihulat sa Dios, na makapasalamat ka. Sa unang Tesalonica, Kapitulo 5:18, pasalamati ninyo ang Dios, bisag unsay mudangat, kay kini mao ang kabuton sa Dios. Gaulat man ang Dios. Malipayon ang Dios, di ba? Ang Dios gahatag siya og Holy Spirit karon sa imong kinabuhi. Gahatag ang Dios og Holy Spirit kay Kristohanon ka, anak ka sa Dios, katawhan ka sa Dios, nasayod ang Dios nga naigubat sa matag karon og unya sa imong pagpangalagad kaniya. Nasayod ang Dios nga adunay gubat sa imuhang pagkinabuhi sa iya mga pulong. Nasayod ang Dios nga naigubat sa matag karon og unya sa panahon nga trabahoon nimo ang trabaho ni Hesus nga iyang gibilin kanimo. Gahulat ang Dios. Ang muduol kaniya. Damor kang mudaig, damor kang magpasalamat kaniya. Damor kang panalanginan, ug damor kang ligunon, damor kang lipayon, damor kang tagaag kalinaw. Munay imuingon ka, matingala lamang ang imong pamilya, matingala lamang ang imuhang mga kaila, nganong ikaw wa may kasakit, wa may kaguol, kay ang imong kalipay dili gikas butang, kun dili gikan sa presensya sa Dios. Mga igsuon ko sa Ginoo, mayo ang Dios sa tanang panahon. Ang tudak ko may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo. Puna ang imong nahuna sa mga maayong butang sa pagkamaayo sa Dios. Dunay kang matinud-an, dunay kang maayo ka ako. Ang tutok ko may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo.
Sa katapusan, mga igsuon, puna ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo, ug angay daygon sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, nadungog ug nakita diri kanako, ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Ang pagkamaayo mo, ngunay nagsunod na ako. Ihalad kong kinabuhi ko, nananag na ako. Ang pagkamaayo mo, ngunay nagsunod na ako. Ang giingon sa balaang kasulatan, mga kaigsunan, sumala ni Apostol Pablo. Kung imong basahon, mga kaigsunan, ang iyang sulat diha sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 5. Gipuka namo ang tanang babag nga gigamit sa mapagarbuhon batok sa kahibalo, mahitungod sa Dios, o gibihag namo ang tanang hunahuna o gipasinod gikang Kristo. Kinahanglan ang atong nahuna ato giyong bantayan. Kung negatibo ang imong nakita, importante sa imong nahuna, positibo. Makalabang ka. Ibutang sa imong nahuna, kaya ni sa Ginoo. Dili ko biyaan sa Ginoo. Kining kalisod nga akong nakita karon. Kining kalisod nga naglibot, mga kulayahon nga akong nabati, kaya ni sa Ginoo. Gamahanan ang Diyos. Ang Diyos nga kung ilagaran, dili siya mubiyak. Dili siya mubulag. Walay katapusan ang iyang pagkagamahanan. Ulan bituon min hilang ang adlaw na matay, ang luluwas sa yuta na laglag. Ang lawas niya sa krus, ang dugo giula nato, ang kabugat sa tulo na niya. Anak sa Diyos naghigasa, hangit-ngit, gubat sa lugana, kamatayang ginisa, ang gaong sa impyerno, nabungkaw na. Ang yuta ni uyog, ang batong niligid,
Ikaupat mga igsuon, kung na may kaloyhon ang imong pagpangalagad, hinumdumi na ang Dios nagulat. Dool ka niya. Ikaupat mga kaigsuonan, naa sa libro sa Nahum, Kapitulo 1, versikulo 7. Ingon siya, ang Ginoo maayo, dalangbanan siya, panahon sa kalisdanan, og amumahon niya, katong midangop kaniya. Ayaw dangop sa butang sa kalibutan kung naang kaluyahon. Ayaw dangop sa bisan unsa nga itanyag sa kaaway. Ayaw dangop sa bisan unsang mga estratehiya nga dili gikan sa Dios. Ayaw dangop sa bisan unsang klaseng bisyo. Dangop sa Ginoo, kay amumahon kaniya. Dangop sa Ginoo, kay panalipdan kaniya. Ang Ginoo maayo, og dalangpanan siya, panahon sa kalisdanan, og amumahon niya, katong midangop kaniya. Suon ko sa Ginoo, hinumdumi kaniadto karon, wa kabuhiis Ginoo. Di ba sa panahon nga wala pa kakailan niya? Sa panahon nga kita giwalihan sa pulong sa Dios, doon ay mga panahon, mga kaigsuonan nga gibaliwala nato siya. Apan bisan pa man kung gibaliwala nato siya kaniadto, wala ta gibawaliwala sa Ginoo. Wa ta niya buhi sa Ginoo. Doon ay mga panahon nga wala nato tagda ang buluhaton, nga angay untang nato tagdon, angay unta natong buhaton. Doon ay mga panahon nga ang mga buluhaton unta nga angay natong himuon, atong gibaylos mga butang sa kalibutan. Pero bisan pa sa atong gibuhat, wala na tanawas Ginoo, kay ang gitan-aw sa Ginoo higugma kaniya. Tegangi kayo, pagyasti ka. Tegangi kayo, huwag ka pansin na nagmaiya-iyaho. Ihigumang kaugalingon. Pamalandungin ning maong awit mga kaigsuonan, unya tan-awa imong kaugalingon. Pila na imong edad karon? Hinumdumi, naghulat ang Dios. Kanos ani mo siya alagaran. Kanos aka maninuod niya. Kanos ani mo siya bayawon. Kanos ani mo siya pasidunggan. Kapila na kahigayon nga kita ni bulag, ni distansya, apan ang Dios never nga mo distansya kanimo, kay gihigugma o gihigugma o gihigugma kas Ginoo. Pagyasti ka, tegangi kayo, huwag ka pansin na nagmaiya-iyaho. Ihigumang kaugalingon. Huwag ko ni mo kalinti, huwag ko ni mo biyahin, huwag ko ni mo pasanti, huwag ko ni mo buhiin, huwag ko ni mo kalinti, huwag ko ni mo biyahin, huwag ko ni mo pasanti, huwag ko ni mo buhiin. Ako, ako ka lang
Gigugma ko gayod ang imong balaod, na malandong ako niini sa tibok adlaw. Ang imong mga sugo naguban kanako sa kanunay, og naghimo kanako nga mas maalamon pa kaysa tanan kong mga kaaway. Labaw pa akog nasabtan kaysa tanan kong mga magtutudlo, kay gipamalandungan ko man ang imong mga pahimangno. Labaw akong kaalam kaysa mga tigulang, kay gituman ko man ang imong mga sugo. Gilikayan ko ang tanang daotang buhat, aron pagtuman sa imong mga pulong. Wala ko hikalimti ang imong mga pahimangno, kay ikaw man ang nagtudlo niini kanako. Pagkatamis sa imong mga kasuguan, mas tamis pa kini kaysa dugos. Gikan sa imong mga balaod, nakabaton akog kaalam, busa gikasilagan ko ang tanang daotang mga buhat. Hinumdumi mga kaigsuonan ko sa Ginoo, sa panahon nga damor kang muduol sa Ginoo, damor kang tagaan kaalam sa Ginoo, damor kang tudluan sa Ginoo. Kung damor kang muduol sa Ginoo, damor kang magampo niya, damor kang magdaig sa Ginoo, damor kang magbasa sa Biblia, damor kang magtuon sa pulong sa Dios, tun-ini siya, damor kang tabangan sa Ginoo. Kanang mga kuloyahon, mga igsuon, ang na siya, aron makakita ka nga gamahanan siya. Gamahanan ang Dios mga kaigsuonan. Sa imong kinabuhi karon, duula siya, sangpita siya. Ayaw kalimti nga giumol ka tungod kay maayo kayo siya. Giumol ka aron mga lagad kaniya. Samtang buhi pa. Samtang buhi pa mga kaigsuonan. Simbaha siya. Taliwalas mga kuloyahon, dahil ka siya. Taliwalas mga problema, pasalamati siya. Nagkulat siya. Kaluoy mo ay ginuto. Ang Diyos maayos tanang panahon. Damor kang muduol sa Ginoo, damor kang ligunon niya. Damor kang muduol sa Ginoo, damor kang lipayon niya. Damor kang muduol sa Ginoo, damor ka at tagaag kaalam. Paglikay sa bisan unsa ng buhat sa mga kaaway. Munay kang matinud-an, munay kang maayo. Ayaw kalimot mga kaigsunan sa pamaagi aron makalabang kas mga kaloyahon. Pag matinud-anon, isulti ang tinuod. Ayaw pagpakaroing nun nga kaya nimo. Wala tay kaya kung wala siya. Sunod, ang pingi ang imong lawas. Na ay management o niya good communication sa imong pamilya ug ngadto nas Ginoo. Ikatulo, pun-a ang imong nahuna sa mga butang nga maayo. Sa mga butang nga ligdong, basaha ang Pilipos kapitulo 4 bersikulo 8. Ikaupat, paduol kanunay sa Dios. Paduol kanunay sa Ginoo. Damor ka niyang tabangan. Damor ka niyang ligonon. Amahan na mo nga Dios ng mga kagagahom. Salamat Ginoo sa imong mga pulong nga naghatag namog agianan, naghatag namog pultahan aron kami makalingkawas gikan sa kaluyahon, aron malabangan sa imong mga katawhan ang mga kaluyahon nga mihasmag sa ilang pagpangalagad kanimo. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag og pamaagi, naghatag og mga mensahe aron among makabot ang pamaagi, solusyon sa mga problema, sa mga pagsulay, sa mga kalisdanan.
Ug salamat o Dios nga imo kaming tabangan. Imo kaming gitudloan kanunay kung unsaon kanamo pagduol. Kung unsaon namo pagdaig ang imong ngalan. Kung unsaon namo pagpangalagad diha kanimo amahan. Padayon ka magapanalangin ini mo programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ug sa tanang mga tao nga nakadungog ni ini, taga-iusab kadasig sa pagpaambit ni ini ngadto sa ilang mga higala. Taga-iusab og kadasig ang imong mga katawhan sa pag-share ni ini ngadto sa ilang mga kaila amahan. Salamat o Dios sa imong inablihan nga trono alang kanamo. Salamat amahan sa inablihan nimong kasing-kasing alang sa among mga panginahanglan. Ug salamat o Dios sa imong paghatag namog kalipay. Salamat o Dios sa imong paghatag og kalinaw sa among pagpuyo ni ining nagway sa kalibutan. Salamat o Dios kang kanunay ka o Dios nga nagpakamaayo kanamo. Dios nga wala mo asab. Dios nga wala magpakita sa langdong sa pagkausab. Maayo sa tanang panahon, maayo kaniadto kagahapon karon og sa umalabot pang mga adlaw sa among kinabuhi. Ikaw ang Dios nagluwas kanamo og ikaw ang Dios dunay plano sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga kanunay mo kaming gipangalingkawas gikan sa mga litag sa kaaway. Kanunay mo kaming gilikay bisan pa sa mga litag sa kaaway amahan. Salamat o Dios nga imo kaming gidala sa dapit dalan sa kaluwasan. Salamat o Dios sa imuhang paggiya kanamo. Malipayon kaming magpaabot sa saad sa among Ginisus. Malipayon kami o Dios nga gamhanan sa mong pagpuyo ninawng sa kalibutan ug unahon namo ang pagpangita sa mga butanga. Ikaw ang Dios mapataas, ikaw ang Dios mahimaya o God. Gamita ang tanan nga niya kanamo. Amo kining ihalad og isurrender kanimo ang tanan amahan. Samtang anaa pa kanamo ang kusog nga gikan kanimo, samtang ania pa kanamo o Dios ang maayong panglawas. Amo kining gamiton sa paghalad kanimo. Amo kining gamiton o Dios sa pagsangyaw sa imong pagkagamhanan. Amo kining gamiton sa pag-alagad kanimo o Dios. Salamat Ginoo sa imo ang pinasahing mga mensahe nga imong gi-release nining adlaw. Salamat o Dios. Amo kang ipasidunggan, amo kang ipasalamatan kay walay sama kanimo o Dios. Walay makakumpara kanimo, walay makalabaw kanimo amahan. Mga pagdaig pagpasalamat, mga pagpasidungog, among ihalad diha kanimo ang tanan sa pangalan ni Ginisus, sa pangalan ni Ginisus. Og ang tanang Kristiyano magingong amen o amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa iya mga pulong. Dalaygon ang Dios nga naghatag og kagawasan. Woo! Hallelujah! Dalaygon ang Dios. Salamat sa Ginoo sa iyahang gipadungog niya karon mahitungod sa kaluyahon. Salig yun ta sa Ginoo. Sa Panultihon Kapitulo 3:5. The blind will see, through you the mute will sing, through you the dead will rise, through you all hearts will praise, through you the darkness flees, through you my heart screams, I am free. Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing, ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Matod pa ni Leo Balsa, amen pastor, salamat nga gihimo gyud ka nga instrumento sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa inyong ginabuhi, ilabi na sa pag-share sa ato ang panag-uban ni ato ang live streaming. I am free. Woo! Free to die. Salmo 46 versikulo 1, ang Dios mao ang atong dalangpanan o kusog. Andam siya kanunay sa pagtabang panahon sa kalisdanan. Unang dango pragyod sa Ginoo. Dango pragyod sa Ginoo. Gikan ni Pastor Eglin sa Sarbida Silvano, ang Dios maoy atong dalangpanan. Okay. Salamat kaayo. Akong igsuon, Brother Pipito Pit, salamat kayo sa imuhang pakikuban sa atong programa. Mao ni ako ang magulang, mao ni akong gisundan. Si Pipito Candelario. Pit padayon Pit. Dayon. Padayon sa pagpangalagan.
Maayong buntag John, salamat sa Ginoo nakatanaw ko karon sa imong live John. Og iyatang sa gabayan, laging gabayan matag takna kay siya lang ang atong dalang panan. Hallelujah. Amen. Tinuod gyud na dumpit. Salamat kay sa Ginoo. Pastor, dili pasagdan sa Ginoo ang pinangga kaayo sa Ginoo, Pastor. Og imong pamilya og mahal kanamo. Salamat sa Ginoo ang Dios magpanalangin. Si Brad Renato Inot ay basin parintita kay Rosales man ako mama. Salamat sa Ginoo. No, magkailag yun mo diri sa atong programa. Si Esther Natalia Ibon, thank you Lord sa pagkamaayo mo sa salamat kaayo sa inyong gugma. Salamat kaayo sa inyong prayer. Kay si Myrna Rosales, hallelujah, pagkamaayo mo o Dios, kanunay kang nagsunod kanamo. Okay, salamat sa Ginoo mga kaigsuonan sa iyahang mga pulong. Atong oras alas 11:20. Okay, unya muadto sa akong lakaw kay muadto ko sa mobisita ko taga Manggod Bulan, mobisita ko sa PLDT. Okay, ato mao man ay atong obligasyon ngadto unya nagpasalamat ko nga kanunay ang Dios nagatagbo niini. Kanunay ang Dios nagatagbo gyud sa tanan niining atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Amo nang akong gipasalamatan ang Dios nga kanunay siya nga nagaatiman, no? Nagaatiman sa tanan nga atong mga panginahanglan. Ato ta sa ato ang team song mga kaigsuonan. Arita sa team song mga kaigsuonan ang pulong mo kinabuhi ko. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo. Si Pastor G-Boy Uriel, salamat kaayo. Sa imong pakiguban ang Dios magapanalangin bisan pa sa imong biyahe karon Pastor, ang Dios magatagbo ug magapanalangin sa imong biyahe. Salamat sa atong Ginoo pas. Amen. Salamat kaayo Pastor J-Boy. Si Bradleo Balsa, ay pray pa sa imuhang proteksyon o ka-safetyhan matag biyahe nimo ug dugang kusog ilabi na sa imong pamilya in Jesus name. Amen. Amen. Salamat kayo sa prayer Bradleo Balsa. Dalaygon ang Dios. Dili na to kalimtan mga kaigsunan ang unang Timoteo kapitulo 2 naa kanunay ang pag-inambuay. Magampo ta sa Dios alang sa iya mga katawhan ug sa tanan nga mga nangulo niini. At tutos pagampo mga kaigsunan agig pagtapos mga kaigsunan akong gihangyo ang matagusa nga maghimo tag mga pagdaig pagpasalamat ug atong pangayoon sa Ginoo nga magmalampuson magmadaogon ta sa pag-apply sa iyang mga mensahe nga atong nadangog niining tagna. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imong pagkamaayo sa kinatibuk-an nga panahon, higayon, takna din kami nag-uban sa programa nga imong gihatag kanamo ang pulong mo kinabuhi ko. Nagbalampuson kami
sa amo ang pagpatalinghog sa imong mga mensahe. Ug salamat o Dios sa imong kaalam nga imong gihatag kanamo diin kami nakasabot karon sa imong mga pamaagi aron kami makalabang Ginoo sa bisan unsang klaseng kaluyahon sa among pagpangalaga diha kanimo amahan. Dalaygon ka nga Dios nga magatabang kanamo sa kanunay o magatagbog magatiman kanunay sa bisan asa kami nga dapit na aka kanunay aron sa pagatiman kanamo. Walay bisan usa namo nga masaag, walay bisan usa namo nga mahibilin ang tanan o Dios makakuyog sa pagbalik sa among Ginoong Hesus, makauban diha sa imong trono. Lord, among gihala diha kanimo ang tanan amahan. Among kinabuhi bisan pa man sa amo akaron nga panaga bulag-bulagay. Salamat o Dios nga naa kanunay imong presensya, ang imong pulong magapabilin sa mong kasing-kasing ug kanunay maghari ang kalipay gikan kanimo ug ang kalinaw kanunay maghari ang pakigdait kanunay magpatigbabaw sa matag Pinoy-anan sa imong katawhan. Salamat amahan sa imong pag-release ug pinasahing panalangin pabor Ginoo nga among maangkon ining adlaw o Dios. Amo kang gimayaon, amo kang daygon pasalamatan sa among kinabuhi nga imong gihatag kanamo karon ang hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. Among isalig ug itugyan nga kanimo ang tanan. Dungog himaya amahan, mga pagdaig, pagpasalamat alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Ginoong Hesus. O ang tanang Kristohanon magingong amen. Amen. Salamat kaayo sa atong buhi nga Dios ug kaninyo nga ako mga kaigsuonan, ang Dios magapanalangin. Ni ayaw kalimot sa pag-share ni ini, i-share ni nga tos uban kining ato ang topic kaluyahon. Kunya unsaon paglabang sa kaluyahon. Paglabang sa kaloyahan. Bye-bye! Inyong igsoon sa gihapon, manamilit sa itong programa, uban sa pag-ingon, ang pulong sa Dios atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Pastor Gideon sa gihapon, mag-inam po ay ta, o niya mag-dinasigay. Bye-bye and God bless! Bye-bye! Bye-bye!